Napaubos na sa electoral board training ang tanang 604 ka mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City nga moserbisyo unya sa May 2025 elections. Nakakuha na usab sila og parehong written ug practical exam nga gipasiugdahan sa DOST. Matod sa COMELEC, gikinahanglang makapasar sa DOST certification exam ang mga mulangkob sa electoral board. Samtang matod ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga gipaabot pa nila ang resulta sa exam nga gipasiugdahan sa DOST. Hinuon kumpiyansa si Lamban nga di na kinahanglan pang mukuha sila og substitute kung ugaling dili makapasar sa DOST certification ang tanang 604 ka mga magtutudlo. Ang dili makapasar parisan lang og electoral board member nga nakapasar aron masigurong may usa sa tulo ka mga mulangkob sa electoral board sa matag cluster precinct ang hana sa paggamit sa automated counting machine. Though, for example, na isa nga wala makapasar, parisan man siya sa nakapasar. Kay ang balawd, at least one raman.